lang ako. Bake? Ano gusto mo? Bake ka na may pandesal? Hindi, yung ano, pancit canton. Gusto mo si Canton? Gusto ka tapos si Canton? Ubusin mo. Dalawa. Ubusin mo. Nandito yung mahal ko. Unso. Iniibig mo na lang ako. Yan naman itong babae ko kan. Sabay katawan ang gigagalang ay gigagalang. Lakila ko katawa gigi. Isa. Ipatuloy mo na nga. Gigi. Important call action. Yeah. Okay, Dito ta. Pare video hilak-hilak ko katawa ni. Important da. Chara. Sunod to kay nana dito sunod gi. Ano? Nabi na siya kuntis. Yeah. Iniibig mo na lang ako. Bacon na may pandesal? Pandesal na may bacon? Pasit canton. Gusto mo? Gusto mo lutuan kita? Dalawa? Gusto mo? Gusto lutuan kita? Pasit kanto na may sabaw. Dati tayo, mahal ko. Bak! Babad mo. Dili mo to na matigsulti ang bayin laki. Gani, unsa Bisaya ta, Bisaya ta. Bisaya. Ge. Di ba? Ano Bisaya to? Balo, ge. I-bake mo na lang ako. Ah. Sige. Bisaya ta? Oh, Bisaya ta. Ah. Ibig lang ko. Bek! Biko na may pandesal? Ha? Unsa? Pasit canton. Pasit kanto na may subak na bakwak-kwak.